Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Migo toy? Uy, migo na inoy. Ari ka di gali. Are ka man di gani. Abi mo migo na inoy. Ano migo toy? Malipayon gid ko subong. Aw. Kay ti, lapit na lang ta magbalik sa normal. Oo man o. Kadamo na bisang nagpabaksin eh. Si tatay gani sa una, hindi gina siya ya. Pero subong, na-realize niya nga, kinanglan niya nagig kuno magpabaksin para kuno protektahan kami. Sana all may gaprotekta ba? Hindi bala, kung nabaksinan ka na, ginaprotektahan ang lawas mo. Para nga hindi ka maano, kagangi mo pamilya eh. Oo man o. Amo na galing nga kinanglan mapabaksin na ta. Ugaling migo na inoy. May bago naman sa bunga bayran. Ano? Bago nga bayran. Ano na utang? Variant siguro ang ginatumod mo. Oo, amo na ang bago bala subungaw. Hay sige lang Ang importante, mga muyo lang ta. Oo man o. Kagisalig ta na lang sa Ginoo ang tanan. Amo gid. Dali lang bala. Maano ta? Malakat to sila ni Lolo Ilyong. Maano ta to? Siyempre, mapalibre ta to kape. Pero, matiyag kumigo toy. Ano migo na inoy? Hindi niya bakuna, gidang ginahadlukan sa mga tao Oh, ti ano man gali. Ngaaway sila nagakadto to haw. Nahadlok sila sa dagom. Hala, why kaya mahadlok sa dagom, igto yaw? Ako? Ay, wala ko niya mahadlok sa dagom. Kaya nga daw kagat lang na iyas ang subay. Masakit pa na ang bakol ni nanay. Wala silang makahibalo. Maaari lang ako diri sa tupan nila. Nagapanilag lang ako kag nagapamati sa ila. Gipalangga na ka mo. Kasakit pa siya ko niya kaswit sa ila ni Rose kag ni Jan Roy. Nadumduman ko pasadto. Malipayon kami ni Rose. Nagaupon siya permi sa akon. Kag dito man siya gani nagkakaon sa balay para makalibre. Ano nato? Mas gwapo Pero kaya mas sa mo, kubado eh. Si Jan Roy lang iya gusto. Grabe, halo ka girayon. Sakto gid man galing hambal nila nga. Huwag mong bibitawan ang bagay na ayaw mong makita na hawak ng iba. Ay ba? Pero, baala na. Hindi ako magdula sa paglaom. Maabot ang panahon nga ako ang pilion mo, Rose. Ako. Oy, Lolo Ilyong. Ari ka gali. Ay, parinunoy, mayong adlaw si mo. Mayong adlaw man si mo Baw, kamusta ang imong aga? Ate, ari, okay gid. Labi na gid kay ari ka. Baw. Anong kinalain kun ari ko di parinunoy haw? Ate, syempre, Lolo Ilyong, kung ari ka, may malibre sa amon kape.
Way problema ah. Hindi nagali si Kwan, si Lolo Miloy man. Daway ko di kakita siya pila na ka bulan na. Kabalo ka naman niya kay Premiloy nga. At siyempre nagburo-bakasyon man tigulang ato eh. Ahay, kaluoy man to kay Lolo Miloy. Ya maluoy kasi yahaw. Kaya may nagapropamasyar na da kay Lola Basyang o. Ano? May nagapropamasyar kay Basyang? Uy, amo na nang itsura ni Basyang, may namasyar pa. Hindi ka maghambal sa amo sina Lolo Ilyong. Kaya nga basi magsakit ang buot ni Lolo Miloy kung mabatian niya na. Ano? Masakit ang buot ni Premiloy? Tigulang na si Premiloy, pruti. Duway man na buot. Pariyo mo lang kamo. Hello, Daniel? Catherine, kamusta ka na? Okay lang ako. Ikaw? Ayos lang. Ari, masako sa amon yung massage clinic kay tungod nga gamat-amat na balik sa normal. Damo na sa mga tao nagasulod sa mall. Wow! Kabay pa nga makadamo ka mo sa mga client. Gani, kadamo naman abi sa mga tao sa bunga stress eh. Ako gani ka stress man. Uy, nga nagka-stress ka sa module mo? Hindi. Nagka-stress ako kung hindi ka makakommunicate sa akon. Wow. Ikaw, Katerina. Kilig ka na. Oo naman. Hindi ko napag-deny si imo. Nalipay ako nga sa piyak sa aton sitwasyon. Medyo wala kita mayos ang komunikasyon pero ara ka man sa gihapon. Baw? Anabi kay palangga ko ikaw. Palangga ko man ikaw. Sige lang. Mabot kidang time nga makakita na kita. Gani. Excited naman ako nga mauyatan ng kamot mo eh. Ako man. Excited naman ako nga makita ka. Sige lang ah. Maabot kin panahon nga maka face to face man kita. Baw? Ay, oo gani Kat. May bago kami diri nga upod. Bago nga blind? Oo. Nangin masayos namin na siya diri sa bong. Okay. Ano abi kay nabulag siya tungod sa cellphone? Ha? Nga Anong ginimo niya sa cellphone haw? Ang cellphone dako ang bulig sa aton Kat. Pero kung ginaabusuhan mong imong mga mata, base amo pa nang tunaan sa pagkabulag mo. Makabulag man na gali? Oo Kung matamaan ka sang gamit sa cellphone, makabulag man ina. Makabulag ganing sobra nga pagpalangga. Ay, salamat. Nakapauli, gimanda di sa aton balay. Amo matuod, katya. Nami no kay. Bisan paano, do kadamo na sa aton mga customers. Oo man gani, Julia. Pero, abi mo bala? Sa pagkamatuod lang? Ano? Crush ko pala si Daniel. Ha? Matuod, nanamian man ako na kay Daniel. Sa una, nagalagaw ko na to sa ila balay. O galing ano? May ara siya naluyagan. Ano? May nalayagan siya galing nga iba niya babae? Oo. Guwapa? Ambot, hindi man ko kita. Pariyo laman tabla nga blind die. Ay, galit kay may nalayagan na si Daniel. Pero sa bagay hindi pa man na asawa. Amugid basi may tsansa pa. Agawa. Hindi ko gusto mga agaw.
Gusto ko ya, siya mismo ang maghambal sa akon niya. May luyag siya sa akon. Imoon kong tanan. Agad niya magustuhan ako ni Daniel. Miga Julia. Sige, Miga, suportahan ta ka. Total, ako ya, may bago naman ko sa mga boyfriend. Di ikaw, basi maluyag si Daniel sa imo. Tani, no? Tani, maluyag lang siya sa akon. Tani, magustuhan niya lang ang tingog mo, bisan daw ginaipit. Pero, badamo bala sa naghahambal nga, kagwapa ko na sa imo, day. Oo, Miga. Akong pinakagwapa sa amon school. Tuod? Oo, kapin pa ko na ako lang isa. Day. Ay, ala, nagapanuktok na si Manong, ho. Manyapon na ta siguro. Manyapon na to, Day. Manyapon ta. Di daw.